Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta ta'tanisu wa tusallimu ala ahliha. Shakano tuwal amya maratia. La obakano pesulul ko mga walay akano ba mga walay. Tama sadikan makauda sa tama sadikan mga salam. Basta na mga walay. Na ayaw po nakasalam ako walay, kana mga walay, nadatala nga pa itaw, na siya kerja kawanan. Na di nga sisintra sa di nga papatagay sa pait ko padaka. Na di nga kerja kawanan, siya kakadjadiwon. Na di nga ta, siya sasango, di nga babarda sa pait. Assalamualaikum. Na waya miya kanakar ka, nada bang alaya, nakamatatala niya, nada nga mabarda. Alaikum salam, daw siya makapamalong. Adi siya di nga tabi, sisintra na kan, so pait ko padaka, panta-panta na nafsi naman na kanya, nabuta naman diri kumaa. Assalamualaikum. Nalika ano pa na kanya, komisalom. Naya pa na kukuman, nabas tali ka pa kasul, siya kawanin, nabakasul. Nagis ka tanong na daw pa na makasul, na kasul. Ilang mo na mga sarwang, tao po. Tiga nga kaya sino po sila, tiga kami po, nalakangan nilan, nakalakaan, super nakanilan, natumitinig silang kapaitaw. Nawis silang gumira, sige. Pasok na kayo, pumasok na kayo, pasok. Na makasulsiram na siya maguntong ngayon. Tama sa iyo, mau po na kayo. Nangabaran na, Assalamualaikum, nalikaan. Ada pun kinusubila na miya. Ini miya tabi siya kito. Takin ko siya miya undan makasang sa peto na daw may laya. Nasi miya lang sa ito lang, hindi mo na nakasakod na. Miya marato-ato, biyang kaniyo. Kaya to kawan sa pakagagaban ng taapak kayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadina, narutan na miya siya, mangurip na Allah. Asya salama. Sa pagsualay, akana abang kawalay, na ayakas sila mang kaon na makatalong ka masalam sa kawalay. Makatalong. Assalamualaikum. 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 Al-ista'danu thalata. So kung kapamangni akapagudas ka na makatalo. Salam na kasi sa kaulay na makatalo ka makasalam. Assalamualaikum. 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 Na umiya katalo, adano mira ka, nagagara ka na awa ka. Ino po na ito ka, di ka nantay. Na piya na tauron, na di ka na panakaan. Na udah tauron, na ano man ya, kanaba di ka dinggan. Assalamualaikum. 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 Bintu nini. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Ini. Assalamualaikum. Ada mata. Assalamualaikum. Ya pulang ano. Bagaimana pisite sa kawalan haramanan. Ayah kasalam na umala suwala yung panakan na daduripin na pakatanugan ka. Kapakain ka na masumbag ka, nakairaman. Assalamualaikum. Bakayan mabukas sebagai ibu pagitaw na ka na, diyan na baka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nanayawa nga subang kita. O, tumya suwatan. Waya sila man na wala marapatik. Assalamualaikum. Kawala mabuha marapatik ka. Namya suwatan, bubuka siya sa lamaw, miya kapia-pia. Ino mapia nga kasis, datali ka pamamakin, nagamanap ka suwatan urong. Kadua, ada bu muslim, ada tiyan na mapia. Ipakasul nga yan, nagu amala mapia. Nagu, kapanar ko pagaling ka muslim, na ayusammitahu ida atasa, na igira amya kambaan siya padaka, nagkasumbag ka. Ada tanan muslim na ulaw lang yan nanan. Miya kambaan siya padaka. Miya kasinga. Alhamdulillah. Nasumbagan ka. Pamanganin na ka amya ka nagu. Waya miya kambaan na mama, yarhamuk Allah. Ikalimu ka wallah. O babay amya kambaan, yarhamukillah. O bayod, di ka nakatawan. Paman, ang gira ko na kaya kang kawala. Ano yan na mapakatoro ka? Wah, saan na kauro na to? Na utugo nabi, o makamba suisar kano, makasam suisar kano, adi gumiraw, alhamdulillah, na falam tujibuhu, na ubang kasumbagay, rahmakallah, di mata mananamat ko Allah. Datare miya kadang-kadang liman to kilitan, tabir kano, nabas kano, kadang-kadang kiliman to pagamba, na din giraw, alhamdulillah, na din alhamdulillah, alam niya, anong, na di pinimagitilo ako lumasayan. Kami nga di pa kami, iniyabu mo yan, lumasa. Di ka nadarwa kaki siya kini. Dahil na ka, nami ka din ako rin, namamati na, di ka nakilay. Dahil na ka man, nalamangan mo siya nangit.
Imiya tinggal saya masa. Nah tiga kana makam bersya kaya, namanya kada kana mapteriun alhamdulillah. Nah kira ko mabul yarhamukallah. Matang wallah kami akan na de namanya terun alhamdulillah. Saya lakukan namanya teruyan. Setelah pista baby, beli khudur waktu mama. Allahu Akbar. Nah misalnya ni kata lo apa nama gano? Pada amal lama piau tahu, aku ada tu manusia Muslim. Aku kamera Muslim. Na di tanah bertian ke Arabia apa ramai orang tanu. Na igira ko na miyan ke sopadaka amiwa patalan tangan. Na mas mapia amaka sungkaun kasaksian ka makaw. Pamana miyawa patakon siya gito miyawa pisidani. Na udah agalabaka na sungkaun na mas mapia to. Ako takiuma ang kakulalantang na miyatay. Apa bakagiro kapaka surgaan wallah na ikalim wallah. Sibarakanudan. Akapapawiyatan ka adiyong kota mapapantang. Igira atong nabi mi ako makano ko na miyatero na guwanap kasakiton. Natero kanu sa katero mapia. Basta makakuha na miyatero natero ka sa katero mapia. Keso ko din ng utang agiraw kabua. Kung abalaya, bes, saka abalaya, saka no magariari. Sebarakano ka surga sini o pakasurga wallah irilaan wallah. Na miya katero ka sa katero miya kapia-pia. Maka makamabukop kesakit na piya kapapasangan na kamagagrabi ka pakapapatayin na tero kung siya pakapia ginawa niyan. Ay dugari, dani, ay kata ka nun nga tutula pakapapatay nga ako na miya kalibali mugas ka mabu. Nagpakabir makonto na miya kabagar ka di sabab wala ko katero ka mapia. At yung dito na pakapapatayin ako miya tayos. Taging gabon niya matutuko dali ko yung akuto. Na di sa miya ko makasang yung pakapapatay na rin nakapanabunang yan. Ha? O yaway. Amian nagdigyan mo na kaya gano'ng ako, yaway. Ha? O yawa ko kung doon. Napumili ko, ikaw di manaro ako makaraskap. Matangwa lagari, ini, yung magagada mo ka. Dahil mo nakatawa na ko na miya kagada mo. Matangwa lang, sobrang asapya, marakulan. Tumada kong siyong makate ko. Oto basta asyuga ko na kesakit na gumiyate na tero ka sa mapia. Ay ako na ikalima ada to Muslim awi pagkasorge na amal na mapia kamera ko Muslim na igira amake panguya terkasoto na panguyating ka. Panguyawin ka sa mapia panguya. No, syubaraka balasang ka wallah na ino ka miyaw na sumarga na yasyuno na manbun. Allahu Akbar. Ikhanam ada to Muslim ada biyan, ulaw-ulanian, o ipagasurgan, o aman na mapia, nagukam na pagaring ka Muslim, nakababayin ka sa pagaring ka Muslim, sa sadatari kababayin ka sa ginawa ka. Kailangan na sa kababayin ka sa ginawa ni kababayin ka kapadakaang. At awan niyo, sikatan wararotan niya naman to sa mga loksyan. Na di mo katatantangin nga kinaka, siya maka, man nadara wajhi walidaini nadaratan rahma sabi sa tao tugunani at tantangan niya sumara ano kasyan sa ayay tatantangan mo naralautan na gagaw nakatab Allah ta'ala lahu napakisurat wallah abagin na kabanas sa timan na hajj at yari mawala na rinilaan ka panwallah di mo katatantangin nga kinaago siya sa buntaliran ararautan mo na gagaw ama ina ila ko niyo me abi no asate man hajj at yarima ari nila ang kapan wallah asara aya ka tatatangin ka kinakaw siya mga nagagaw na baka man pinanso ay na yang nalego muriyo semua pa siya sa tanong ibina Allahu Akbar pagkalakapan pagkalakapan ng elos tabir kado ayo mabuda kariyan nasa katano nasa khusumai at tantangan ni karuman niya na mama tantangan kay karuman ka mama sa kamay na malungko na pakasingaan na matangka kay karuman ka mama sa katatantangin niya ka na talong apa mamagay na imagay ka wallah dataro kaya bagang ka sa sakasakwa pirap dataro kaya bagang ka sa sakasakwa bulawan dataro kaya bagang ka sa sakasakwa demon da kapitanon dia bukan katatantangin kay karumang ka amama na sumasi mamatang ka lagi sekatan ng mga biyan ng mga karuman yung tabi na madaka na dikatantangan ni karuman yung mapakapatay mihatay ka mihabuno ka di mo matatantang matawala ka ba ura ka dumang galapi manuwa na misyon
Kenapa kota misyum no? Kagak pakai doa tentang karena mga mama kami kabagukap masya bedaka. Maupun ngebedakan asa berasa pepitoran eskem kota. Kagak pakai online ada kemana nang kabaya dia. Tapi tahu kenapa sekarang mga bayi. Dapat digerak tentang yang karena mga nama lokasi singa. Kenapa coba rasakan mga parasaka. Tiga nyati tanu. Sumusol ako masuk ke sapri sakit di daranaw. Dapat itu ulang-ulang ka, nyambuhi ka. Nah, orang yang mengurip Allah, ayakuna ikhabitu ada tu muslim ay pagasurgay nagu malamapya, nagu kabner ko pagaring muslim, na suka pagugupin ang katabangin kau digira makikinanglan niya suka na bangka. Masya Allah. Ayakuna ikawalu na ubang kadingulaw na isamarata din ang kebabayaan. Allah yamassuhu bisu'in. Ubang kadingulaw na isa din ang kebabayaan. So kaba sa mga luksano, akadet kadutang ka aginawang ka, na ukasakitan ka o nagkasakitan sa padaka. Samaratar ka na marata ko pagaring ka at pagpadapagaring ka. Ayakuna ikasapul ay kaatsiyaw na ay yatawadda'a lahu wala yatakabbar alayhi. Wala yatakabbaru alayhi. Na pangalimbabaan ka, amalaya mapia, ada taka, ipakasyaraga ka, kabinara ka muslim. Na pangalimbabaan ka, kupagaring ka muslim. Na uba kau di panakabur, miyagas tara. Madakaligin ako na di mana kabura, kami atamatan dyan nga pangamagin nigo, sama pewata, terewata kagari ini, walo. Suisaw na engineer, suisaw na attorney, suisaw na abogado, suisaw na doktor, suisaw na alin, suisaw na maestra, suisaw na minti, suisaw na nurse. Na tiga magwas kayo ni, perewatayan, perewata ka, at suisaw na tako, suisaw na tolisan, suisaw na maniakis. Di mabunga berlakawang ako yaw ha. Kaditi mapipusimbag sa dataro, ito ama, kanya di mapiwata. Allahu Akbar. Tapi ya tamada kalau pernah pag-istorya ka, dari ka makadero kami tatarsi ka na ayaw niya. Ibet ko ala hal takan na. Ngana ka na tero ha. Ya penuh ayaw betul tatarsi ka sa penaduga kayaknya. Sabi dia pernah bawa. Sabi dia, nah kapangalin mo bang ako padaka? Naguna rin mini baba ka ginawa ka baka may tanong. Sadri sa tao tugunan biya mga limbaba ni Ipur Wallah. Nasaan sa mga lipuro na Ipur Wallah. Ay ako ni kasapulo, ada to muslim, nagipagasurga ka, na ubang katulakan so pagaring ka muslim sa kalawanan sa talugawi. Kailangan ng ginaway kanu. Ikasapulo siya, na di nga pagpamagantaa, di nga di pamawingi, di nga pasiiga, di nga patampuy, so di niyang gala baka na ubang mo patampon. Ada tanan muslim. Ikasapulo gupat, na di nga pendurati so pagaring ka muslim, di nga pendurati. Ayaw ko na ikasapula gulima na perangin ka sa parang na mapya sa pagaring ka muslim. Ayaw ikasapulo agnam na papakadintungan ka igra abalintong raka pagapasaraka. Ayaw tito man abalindungan na sa Allah. Tadi na mga ripla Allah. Papanganin tanong ko Allah. Adiyang ka inatanong napakasurgaan Allah. Narangan tanong mamin niya Allah. Ago panganin tanong ko Allah. Ba na doon yung katarutopik. Waga manalilaw na Allah ka manusia di pakataruto. Oay. Sa diyo na pingulo ng mga watayan, mga buberon, mga datoron, mga makamong, tama sa mga apo, tama sa mga pagarinian, mga lakinian, mga langukadun, sa kadun ng mga tingadian, oay, mga pagiwatanian. Kaya kasi sa kanyo sa malagi sumyaluto, mailaw, pagkuha kanyo sa ulama, apakapagusik, magama, nasa kekuatan ng nabalas na timo-timo-wala na ibadas sa Allah, sa ngota inatan wa sibaya dan umabi, pakasurgaan wa Allah, bandiya mapi Ari Abdul Raini dan dia dua tanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aribay syaw, galaya. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رحمن يا رحيم مسلم قوى وما كلمون قننا من الشيش على الشق طائيا رلعك منك لملون ما أبيك منك لملون يا الله لمولا مقدر بشين رليك يا الله رليك منك لملون يا الله
Napadang kau narilain kar kami sumainami mga ama-ami. Malagi syukuyawi gunanta kami ang unang ko mga kubairan ya Allah. Manila baron sa mga inami ya ini karasay kamiran ya Allah. Inakumasa mga ito kami na ginagagawin. Dirang kami ba kami pamakaguro ko mga kagagawin. Na ubang kar kami siran mabupakaguro ka kukubayran ya Allah. Natarang ko to inami asiba iya dalumabi. Inakumay to ang mga watayan. Iginagagawin. Dinya kami masyang pamakaguro ko mga kagagawin. Ubang kar kami mabupakaguro ka sa anwa na mauri Allah. Ubaan alam alusyan yan na di kami panamakam bela-belang narilaan kau ni Allah. Baliang kar kami syukuban yan. Asyur syurga ka ya Allah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin.